Wa gani ko nag-ingon na naniwang nag-bidit-bit sa kagwapo. Naniwang ra daw gibit-bit sa kagwapo. Kaloon. Yung sa ako pisot. Pero akong uyab niingon nga dito ta. Kay gwapo to kay pisot. Mga katropa, welcome diri sa atong Facebook page nga ka-uploadi ako si Papa Rocky. Mao ni ang Flip the Battle, pinakaunang Flip the Battle sa radio diri sa XFM. Atong ila-ilahon ang mga lodi na to karon. Syempre manghatag ta og 1,000 pesos. So 1,000 pesos, kita niyo na ha, 1,000 pesos. So consolation price is 250 pesos. 250 pesos din ang di mo daog 500 pesos ang winner ang atong ihatag karon mga oras sa mga katropa. Ang atong topic karon na ay kalimot ha, kinsay mas gwapo nilang tulo. Nata diri sa Hacienda, diri sa New Carcar, diri sa Kidapawan City. Ato ilalahon atong migo na to diri. Lodi si pangalan? John Lanay, 52. Dudong Tibaghak, 47. Isa ra ang gidiga pero daghan ang gasunod. GR 48 taga Bulacan, Saraday. Harap ko sa jeep ang isang alin. Nagro-rosaryo'y mata niya'y nakapikit. Umara sa may kumbento, sa babaan lang po. Mga kaibigan, gwapo, matso, mauni, ang ako ang mga naikwintro. Kani, huge, kwartahan, ako, dili, nakabutas, ultimo, mamumuo. Pero wala ko nagdaig sa ilang kagwapo, silang kamatso, tungod kay ako ang pinakaubos na gwapo. Pero sa kahitasan, dito siya ang nilaban sa kuha na ako ang pinakagwapo nilang duha. Karon, dili sila magmahay kay tungod kay gihatag kani sa kahitasan na ako ang gwapo. Karon naniwang lang ko tungod sa pagdala sa akong pagkagwapo. Okay, wala tay mahimo kay ako may gitugot na gwapo mo na matso man na ginapangita sa babae, ikay kukwartahan kay ako, mamumuo lamang, pero wala ko nagsulti na daghan ang akong mga iktara na tamak-tamakan. Ini napay dagway ani gapula-pula mo ni gwapo. Layo nakinis ko oy. Akong dagway doy. Ginailugan biyak ko. Tanawag sa likod. Ay, tubangan di, tubangan to. Napoy mga fans, napasagilid, napa dito, hi mga gwap. Kanay gwapo, no? Katong isa, dalawa tong nakapulaw nga, nabayot na skuha. Nabayot. Kini mo'y tinuod na gwapo. Ikaw doy, gwapo ka ngayon. Kisay naging nun, mama. Ginok! Kaluoy po ni mo, kaluoy. Ningon sila gwapo. Napingipon pa rin ako. Pangag. Gwapo na. Ay, di na ko katingog, oy. Napairay ba? Doy, tanghala ko daw nila. Gwapo ba juga, doy? Kamong duha, gwapo mo. Wala mo skuha. Akong uyab, isa, duha, tulo. Tulo, rabitaw. Pero, bisag unsaon nyo, wala mo kaya na ako, oy. Kwartahan do ako, no. Pero, ikamo. Sa gunsaon ninyo, wala mo mahimo na ako. Gwapo ko niya, kwartahan. Layo ra mo na ako, oy. Unsa mo? Niya akong balay, kung binyal. Gwapo kayo kong balay, kay dato niya. Ang actress na ko, duha, tulo, upat, lima. Kakaroon, unsay mahimo ninyo. Akong ngipon, hurot na sa kong uyab. Ibot. Oh, wala na yung ngipon, hurot na. Unsa ba inyo mahimo niya, ha? Wala mo mahimo, pre. Unsa man karon? Ha? Karon na. Dintes lagi ibot lagi. Dili ni uyab, dintesan ni uyab. Karon dapat. Kamo basig maibot yung ipon ayong sulod sa kuha, ha? Kay ako wala na kong ipon. Hello, murag nakalimot man siguro mo. Isa ka mamumuo inyo ang daot. Ikaw. Ug ikaw. Kay nagsalig man ka. Kay puro doktor, dentista, nahurot imong ngipon. Ikaw ang nagwagi. Gwapo daw siya. Suswa gani ko nag-ingon na naniwang nag-bidit-bit sa kagwapo. Mao na inyong ipanghambog sa kuha. Dili na pwede. Kay nata karon dire. Nag-inkwentro sa mga mensahe.
ha? Ang akong hangyog yango sa inyo, ha? Dili na mausab. Nakamo pa mo samot ka gwapo sa kuha. Wa mo kuyapi, mo gwapo pa'y tigre. Ha? Usba ninyo ang inyong mensahe, ha? Ay mo kalimot. Kini nga to ang enkwentro karon. No hard feelings. Kay tungod, dawato ninyo, ako ang gwapo! Doy. Nakalimot ba ka, Doy? Nga ingon kaya, nag-ingon ko ganihan, nga mamaray nag-ingon gwapo ka. Ikaw doon, ikaw dato ka, Ginoo ko. Kana imong giingon, layo kay nas kuha. Tanawa atos balay. Tanawa among balay dito, perting naghanag. Di lang ko mistoryano kay gwapo biya ko. Nadungagan na po na akong kagwapo ron, kay ningon ka, parehanim dagway, pula-pula, Ginoo ko. Pinipong isa, naniwang ra daw bibit-bit sa kagwapo. Alaon! Ay, bisig kung taon akong tanaw, birte. Di ko kanawat, nga siya gwapo kung ka sa kuha doon. Napay isa, ningingon nga dato. O niya, tanawa ang postura po ni dato. Luda, oy! Mano to yung pahambong nga gwapo mo. Ako dili ko dato. Pero sa kamaayo na ako. Pero ikaw dato ka. Pero ako gwapo ko. Pero dili ingon nga. Dato ko pero gwapo gyapon ko. Kaya pong isa sige gise. Dato na doon siya. Kung siya payat daw siya sa gagala siya kagwapo. Shit mo! Kaya ba nagagbayagra ni mo? Pero ingon nga. Gwapo ka! Pero ang siksi mo naagyapon! Pero ikaw! Kabalo ko, nag-vitamins ka para naakay. Nag-restin siya. Pero, luwa ka sa kuha, oy. Sa imong pagkagwapo, layo kay sa kuha. Oh, sa ako pa. Kala katong kwan, weakness magina ng kapula. Yung kapula, i-weakness ka, gwapo ko dili. Oh, gwapo! Basta, kaputi, weakness ka, dili. Oh, pati kinukapangit ha. Karon kay naanabuta dire sa katapusan ng mga message, no? Kung gwapo lang atong istoryahan, medyo sukwahe na gyud mo. Ikaw, nag-angkod ka sa permero, dato ka, daghang ana. Pero sukwahe to. Ikaw, matso ka tungod sa ningon na akong ginikanan na ako ray gwapo. Dili. Walay gwapo rin sa kalibutan kung dili matuli. Ikaw, kabalo ko, puro doktor, dentista imong uyab. Tungod sa silos, nahurot among ngipon. Wala kay tulo. Ikaw, macho ka, nagsalik ka, pero ang babae, ana. Tuli bitaw na. Tuli ni siya. Nalit lang. Kung baga, nalit lang sa, marabag sa registration. Ay nanyo, daotang inyong kaugalingon. Kaya ako gyud ang gwapo. Oh. Gwapo, niwang pa, tungod kay 52 anyos na. Oh. Pag-congrats sa lang tatong tulo, kay tungod kay ako ang pinakagwapo. Nga, kitaan tulo, amigo, magyuta no. Pero istoryahan na tanong mo sa akong kaagi. Paminaw mo ha, ako ay pinakagwapo kay nga naman. Kabalo ba mo nga, gikuha ko sa mga nga Mr. Universe? Kabalo mo, wala? Wala pa. Ginoo ko. Mo na kay sige mo puyog balay kay mahaglok mo sindagway. Mo pagawas. Kung tinuod nga gwapo ka, ikaw magsuri-suri mo. Parehani na ipista na ako ron dire. Kamo na sala agraban mo. Ako di imbitar di ako mo nang nako ron dire. Lakay pa dalawa, mangutana sila pangutana. Di ba giimbitar ko nila tungod sa akong kagwapo. Tanawa, napay anak ni mamo. Kanak mo ting gibitar piting gupaha. Mo ting gibitar si kuha kay tungkay gwapo ko. Bisa pa pangutana nimo. Pangutana. Pangutana si. Ayaw Bisa mo. pa. Ay sa Nagpag. ang mamar akong pangutana. Kaya para makatuo mo nga, ako'y pinakagwapo. Kamu, gibitar mo, wala. Ikaw, ingon ka sa ako pisot. Pero akong uyab na ingon nga dito ta. Kay gwapo to kay pisot. Haplos. Pero ako ang gwapo. Pero ayaw ingon nga pisot pero dili kanon. Okay. Pero balag pisot. Gwapo.
ikaw. Giambita ka din kay gwapo ka. Siyempre. Ako. Tinggo pa ha. Number 2 ra ka sa akong kagwapo kay ako giuna ganiya gitawagan ko sa cellphone. Hello, si Arden na dre. Pagtuwa dre kay ako ang gwapo dre. Karon wala mo mahimo sa kuha. Wala. Kay ako ay kwartahan dre niya. Gwapo. Bahalag pisot, gwapo wala ngipon pero gwapo. Unsa may mahimo ninyo ang mga bati mong naong. Ay! Unsa ba man na? Matiguang pa. Para sa tulo, tagwag. Wala tayo mo. Okay mga Lodi, so humana atong harapan atong sayron karon kung kinsa ang mas gwapo nilang tulo karon. So mga tanata sa atong Lodis Kuya Dudong, hantod karon nagkaon pa. So kag ganinang buntag, hantod karon nagkaon pa gyapon. So ato po tanon, asa ka pabor nilang tulo? Kani mga tulo puro si gwapo. Wa may agi. Ako di mo ko gwapo, pero ako yagi. Asa ka pabor nilang tulo? Diri ko ni John kay kuya umali mo diskarte. Nakahilo ko kay wala tuli ni. Mas gwapo sa istorya kay sa duha kay siya man gud wala ng tuli. Kani po sila niya pagod kay nakuha na napikas na daw ang singit. Sa idol ko ang motor gyud. Ikaw natuli na baga? Sa kuha na tumoy ra. Pila edad mo natuli? 15. Ito, isa. Gwapo na kay Ilo. Kelo, gwapo nga naman. Gwapo kay murag. Mayo mo investigar niya. Mayo mo investigar gyud pero Pisot man daw, okay, gwapo ba na pisot? dili pisot ay nawala mo tayo na pisot. Okay ra na siya kay mayo man siya ka pagkatao. Shout out lang sa taga GK Salsar Corporation. Uyuan nga upaw na tulog. Uyolog na. Sa bari. Pabor ko sa tulo kay GR. Kanang nakayelo. Tungod kay pisot. Ang yangutin gamay. Maong pabor kay ko sa iya. Kaway tuli. Daog yun siya. Sa iyang magwapo. Katong isang itong. White. Bati to. Kay ang utin nagtaas lang. Pabor dyan ko sa yelo. Kay white tuli. Nya pisot. Linlin. Okay, Lin, asa ka pabor nilang tulo? Sa yelo. Kay dato daw siya. Unya, pisot pa. Gwapo daw siya. Nahurot daw iyang ngipon tungod kay daghan siyang uyab. Gwapo yun siguro kay pisot man. Shoutout sa mga kuan, sa mga Pogi Boys. Gwapo na nakatunga. Kuha na kuha na. Kuha na pinakadabay. Fixboy kaya na. Kuha na kani rapper mong guna kani mingon na kani. Asa na siya nga rapper sa KCC o sa Salazar? Kisisi na kay kabig kamay. Dalawa na kasi dodong inulan. Idol. Idol ka. So karon, ato na announce kisang winner og makadawat nga 500 pesos consolation prize nga 250 pesos. So sa ato ang pagtimbang-timbang sa ato mga lodi nga nangutana ta diri karon kinsay mas gwapo nilang tulo. Kamo diha nga nagtan-aw, taga New Carcar ba mo o taga Kidapawan mo? So nata diri sa New Carcar sa Hacienda, kinsa mas gwapo nilang tulo? John Lanay. Dudong tibaghak. So ang nakadaog sa pinakagwapo karong adlaw, so palakpakan na to si JR. So si JR, si masulti nimo JR nga nang gwapo ka. Ako dili mo ko mga kwan pero nako may kasulti, gwapo gyud ko. Kaya ako may daog. Shout out ko sa Bulacanon Barangay. Shoutout ko sa Manongol, Bubio Village. Shoutout ko sa mga kaludi na kong gwapo sa Barangay Piris. Balago ako daw, kamo may nag-ingon nga gwapo ko.